Hello. Nakakarisa na kami Iyo, ano to si Claire lang? Auntie. Tommy. Mama. Dapat ay abog mo ko na. Iya. Tara, kumusta na? Una sa Hong Kong, pero sa Mayo mapuli. Ay, wow! Grabe! Sabi ko di siya kamu karabong binyo do ay arong pa ni ang arong ko di kamu. Hello! Hello! Hala! Ay, Diyos! Ito, nag-iibi! Nag-iibi! Ay, nambibis to! Ay, lingan ako. Bilang tayo ng mga pangga. Mga kulod. Mga kulod. Ay, ano din. Yan o, pamilyang kulot. Panganay. Nakakarisa na kami Iyo, ano to si Claire lang? Alin na sinda O daw pala si Claire! Yan o, pareho ang liog ninda, pareho gurot-gurot. Nagtitiktok da. Ay, man. Ay, nila. Iyo, pipapararo ko siya kaya tapos kikinit-kinit ko na. Ngayon, bago kayang pedicure. Sige. Bye! Bye-bye. daw kami ni Auntie Nurning. Dili man ang kumbistado ni Auntie Nurning. Ano daw kumbistado pa ko ni kami ni Ante? Dahil lang kita kaya nagpamanicure ko yan. Ante!
Tommy. Sala Libig, pasensya na. Bisita na naman. Maumahon si ano kasi po hindi kaya ko. Uy, maun kasubanggi. Papa da, si Papa. Kasi sunod ko. Isa yung sunod ko. Si Imi. Si Imi. Si Madang Imi mo. Hindi daw niya pa ano. Siguro Amalia. Siguro ni Maki Amalia Fuentes si Ate.